Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsuon, padayon tang mag-ampo uban sa mahal nga Birhen Maria alang sa kaayuhan sa tibuok kalibutan, labi na gyud sa mga naapektuhan karon sa mga sakit, labi na niining COVID-19 ug nga unta mahanaw na kini sa hingpit. Ato sang padayong iampo ang kalinaw kahusay dinhi sa atong nasod ug sa uban pang mga kanasuran. Ug labaw sa tanan ang atong mga kaigsuonan nga matinabangon, manggihatagon, labi na ang atong mga benefactors and donors nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Ginoo, nangamuyo kami nga kanunay unta kaming katabangan sa tinuod nga pangamuyo ni Maria Santissima nga Birhen sa kanunay. Luwasa usab kami sa tanang katalagman aron makadangat kami sa kalipay sa imong kalinaw, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni Santiago. Kung may nagkalisod-lisod kaninyo, paampua siya. Ang nagmalipayon, paawita og mga awit sa pagdayi. Kung adunay nang masakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya sa lana. Ang maong pag-ampo nga inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mopahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mopasaylo sa iyang mga sala. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pag-ampo alang sa pag-usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pag-ampo sa tawo nga matarong dako kahimuan. Si Elias sa makanato, apan siya mainitong nag-ampo nga dili unta muulan ug wala gayud muulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga. Ug unya nag-ampo na usab siya nga muulan unta ug ang langit mibubo sa iyang ulan ug ang yuta mihatag sa iyang abot. Mga igsuon, kun usa kaninyo mahisalaag gikan sa kamatuoran ug may makapabalik kaniya, angay ninyo hisayran,
nga kadtong mga nakadani sa usa ka makasasala gikan sa iyang pagkadaotan, magluwas kaniya sa kamatayon ug daghang mga sala ang mapasaylo tungod kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Padangata at ubangan kanimo, ang akong pag-ampo sa mag-insenso. Padangata at ubangan kanimo, ang akong pag-ampo sa mag-insenso. O Ginoo, nagasangpit ako kanimo, dali sa pagtabang kanako. Padaling hugi ang akong tingog sa akong pagsangpit kanimo. Padangata ang akong pagampo at ubangan kanimo sa mag-insenso. Ang pagbayaw sa akong mga kamot, ingog sakripisyo sa kagabion. Patangata tubangan kanimo, ang akong pag-ampo sa mag-insenso. O Ginoo, bantay ang akong baba, butang igwardya ang pultahan sa akong mga ngabil. Kay nganha kanimo, Dios, akong Ginoo, gitutuko ang akong mga mata. Kanimo nagadangop ako, ayaw ako buhai sa kinabuhi. Padangata at ubangan kanimo, ang akong pag-ampo sa mag-insenso. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaan ikaw, Ginoo. May pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila hikapon niya apan gikasab-an sila sa mga tinun-an. Sa pagkaalinggat ni Hesus niini, nasuko siya og miingon sa iyang mga tinun-an, "Paariya kanako ang mga bata. Ayaw sila did-i kay ang gingharian sa Dios ila sa sama niining mga bata. Timan-in ninyo kini, ang dili mudawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini." Kunya, iyang gipangugos ang mga bata, gitapion ang iyang mga kamot kanila, o gipanalanginan sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nganong pinangga man kaayo ni Hesus ang mga bata, nga iya pagyong gisulti nga ang gingharian sa langit ila sa mga bata. Nga iya pagyong gipun-an na kung dili ta mahisama sa mga bata sa atong pagdawat sa Ginoo,
di kita kasulod og langit. Kibaw mo ngano? Wa mo kibaw? Karon og magdungan ta dinhi kamatay, duha tulo ra gyud kabuk ang malangit. Anay usa diri, tapay usa didto, og diri ari. Kana ran tulo, mao nay malangit. Kaning uban, impyerno honon kay naho. Weka mo, liwat mo sa mga bata. Unsa may kinaiyas bata nga nakapalipay gyud kay Ginoo. Ang bata di gyud mamakak, musulti og unsay ilang nabuhat, basta di lang nimo hadlokon ba ang bata, musulti gina. Amo tanang magjok-jok ng uban nga ingnon ang bata nga ug naay maningil sa utang sangpit diya silong inang wa ko ha. Ana, di ba? Oso mo kay nga joke nga ni sangpit dayon ang katong maningil sa utang, ingon ding bata, ingon sa mama wa kuno siya diri. Ang bata musulti man na. Nya kung magkuan sa na sila, kanabang mag-abot na sila ba? Di gina uwaw ang bata musulti og unsay kamatuoran, og naay ipangutana unsay kamatuoran isulti gina. Nga bitay bata nga kauban namo dito sa una sa akong na-assignan, anak sa among driver. Gamay pa ba kanang kuam tingto si adto, murag grade 1. Kay eskwelahan man to. Gipangutana dayon siya sa usa sa mga kuan dito ba kay cute lagi ng bata, istoryahon man na. So man ngadto sa office, ingna dayon dito sa mga staff. Dai man nakagkaon siya. Man na yang papa dito sa kaning kuan nga hugas ba sa sakyanan kay driver man. Siya unsa may inyong sudan? Siya asin. Siya mo ba? Siya, permi man na. Anang bata ba? Asin. Pagsod na sa kaning kuan, pagsod na sa katong amahan, ingon dayon ang katong mga kauban. Ana ganing unsay sudan ninyo ros pamahaw? Yan ni katang unsa mo diha? Di ba unsa inyong sudan sa pamahaw? Ya, kapalit ko jutay isda oy saya bakakon ka sa nga naman sa amo nang gipangutana imong anak asin inyong sudan. Hinana ba no? Ya, sa laing higayon gipangutana sa tong bataa. Ingon din siya, gahisgot ito sila ang mga tao nga iyang naadtuan, lain na sa tong grupo. Naghisgot ba ka ng ungo ba? Ungo kay nalagi ko na sila nahibudngan dito. Hadlok sus tinuod kina kana nilihok kay nang kuan sa mo ba sa ulani agi ni ungo ning buildinga yang bata kasi giglingalinga ni kalit bitaw ko og sulti ang bata ni tubag ba siya ako kita na kog ungo siya kita na kag ungo unsa magnaong kanang hubo tanan siya kinsa man siya mama papa. Kaya giingnan din siyang lola, katong gamay pa siya, nga di pagi siya, ang bago pang mulakaw-lakaw ba, iyamang lola gabantay, ng bata mo, gawas ginas balay, sa hala, gawas kay kadihab, sugatan kag ungo, ang unsa man nagnaong ang ungo, lola, yung siya, kanarabang ungo, hubo ra ba na tanan, ana, mo nakita kisag hubo tanan, nganla niya ungo, mo to pagsud sa papa, yung sa, unsa masad mo, inyong sa napakitong bata, mga ungo mo. Ako lang yung gihisgutan kay ang importante manggod matud pa sa unang pagbasa nga sinultihay tas atong mga sala, magkumpisalay tas atong mga sala. Mao nang uban mo ingon ngano mangumpisal man mo anang pare. Nao sa unang pagbasa, kabate mo unang pagbasa. Nindot magigitong pagkabasa niya wagid mo maminaw basa na to. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa. Mabita na kanang maghimo tag BEC kanang BEC
na manay sharing human sa pagbasa sa ibang kanang gospel, anha diha unta isulti atong mga sala. Kuno, lingian na imong tupad. Sultihi siya sa imong nabuhat nga sala gahapon. Gina, duha lang ka buok. Ready? Okay, ready? Go. Okay. Ana? Sultihi. Kamong mga asawa, sultihin ang inyong bana unsay inyong sala nga nabuhat ngadto niya. Dili kay magsigi kag panghusga. Mosi ikaw ha, ikaw sad-an kang buanga ka, ikaw ha. Ayaw. Kinsa gug ka nga nahibaw siyang sala. Siya ray nahibaw siyang sala. Mas may pag ikay musulti ngadto niya, ingnaw nimo siya, abi baya nimo dong kapatyonon biya kay ko nimo. Kasaha gyud ko. Kay hangtod karon lami kay kang patyon. Ana siya nga man, dugay mo kay kang niuli. Nga ako pag yung nadawat ang mga text, na dito day kuno ka sa atong silingan, katong imong ex sa una, nga nabiyuda na karon. Ana, porti kuno ninyong tabi dito, nya nanood kuno mos balay. Primero, diha ra mos gawas nagtabi, nanood mo. Nya karon nabuntagan ka. Ana, porti na kong sukua, kapatyonon kay kunimo. Ana, ayaw siya ingna nga, nag-sex mo dito, nangabit na ka, nakiguli ka. Ay, imong nang giusgahan. Nanood to sila, kay gaayo dahil sila sa gripo antong kuan, antong iyang uyab sa una, kay ni-stack up man, di naman muagas ang gripo, nya plumber man ang imong bana, mao dito iyang gitabangan, nya kay complicated making kaso, nabuntagan sila gaayo sa gripo. May gani kay pagbiya niya, niagas ng gripo, di ba? Di ka magpasalamat, ana. Pero ikaw, porti nimong laguta, sa mana nimo, ikumpisal na sa imong bana. Haron ang imong bana, doon ay higayon, nga makakumpisal po diha nimo. Bitaw dayo, pasaylo akong wadyo ko kapananghid nimo. Pero naluoy lang ko niya, nga wag gitaw siya kauban, kay biyuda na biya na. Ito akong gitabangan, ako lang pong gi-share ang akong skill ba. Ana. Nya dili ka malipay o musulti sa nang imong bana nga nya nangayong pasaylo nimo nga wa siya ka pananghid. Hoy, tubag. Ana, kanang imong anak magsigig higda ba? Nya sigihan imong pukaw kay imo gid siyang pa trabahoon, nya di gid mo bangon. Ayaw pangusog kamo ang inyong katapulan, gadagko lang ninyo mga kaon, bugo ra ba kay mustanan, mga hugawan pag yung kay mo, sus katapulan ko ninyo. Ayaw ana nang husga mga ana. Maimpirno gyud mo. Ingon ra mas padersiano kanang tapulan, maimpirno ra ba na. Ang inyo pud kong gamiton. Ayaw na lang. Mas may pagmusulti ka sa imong anak nga dong sa sige na kong sangpit nimo nga di jud ka mo bangon, lami na kay kang bubuag tubig init. Giyawaan na yung kurundong, pati na ginakong lagutan ni mo. Ikumpisal ba? Haron ang imong anak, moingon sa to, sakit ba yung kayo akong tiyan, kay nadaot kini sa among giinom kagabi, kay pati na kong hubuga. Unsa na hubog na nga, pasaylo, adyo ko mga, bisag 12 anyos pa ko, nagsugod na kong inom-inom, ni suyo pagani ko musulti siya ba? Kanindot, no? Magsinultihay tanya. Magsulti sa atong mga sala, maginampuay kita. Kay ang pag-ampo kuno sa mataro nga tao, dako kay kahimuan, matud pas unang pagbasa. Maginampuay, moingon ang imong bana, day iampo ko nga di na unta ko matintal sa akong kabit, kay tulo naman ni sila kabuok. O di magluhod-luhod sa kang ginuhin taon, tabangi akong bana, kay perti na yung pangabit. Sa ato pa, ikasunod anang tuig, moingon na siya nimo, day salamat sa pag-ampo ha, kay sa tulo, duha na lay akong gimintin. Di ba? Ampuan na sa nimo ko sa katuig. Pagkabot ng tulo katuig, usa na lay iyang kabit. Kadako na nagkahimuan. Di mo naluwas na nimo tong duha. Katong duha niya kakabit, naluwas na to. Ano may kabit? Nya niingon ra ba diri si ganing Santiago, ingon siya diri, angay hisayran nga kadtong mga nakadani sa usa ka makasasala gikan sa iyang pagkadautan, magluwas kaniya sa kamatayon
ug daghan pag yung sala ang mapasaylo. Nya duha na gud toy imong napabalik sa sige nimong ampo. Sod sa 5 ka tuig, duha na gud ka tawo imong napabalik. Unsa may mahitabo nimo? Hastang imong sala mapasaylo. Di ba? Magsige manog kasuko, sige manog kasuko. Ay, susayaw eh. Maginampu ay ta. Nyag hapit na gid mamatay ng imong giampuan, pa dihugi og lana. Mo na natay anointing of the sick. Nagibutang man sa diri o magampo ug magdihog kaniya sa lana. Mao na siya. Mao ni siya ang gitawag og Christian life. Mao ni siya ang simbahan nga sama ta sa usa ka lawas. Kung ang kumingking nimo tiil masabod sa inyong lingkuranan niya nasamad, magtinabangay gikan sa hangtod gid dito tiil, magtinabangay og atiman, dili pasagdan, dili kasab-an. Kung ang imong dila giluasan, magtinabangay ang tanan og antos, munang dili mo patuyang og tabi ang utok aron dili kay mahago ang dila kay pati sakita. Musiga ngano man kang di makamutiw. Ang musinyas ang kamot tabang ba ay kung pasultiha kay sakit kay tanan. Di ba ana no? Nya anda mong mutabang sa atong parokya nga napay slots nga gibaligya. Sakit-sakit biya ni di ni mahurot karumpit sa 28. Nga torong halin ni abot nag 4,896. Di pakpakan na to. Pero sakit-sakit panghuna-hunaon nga tulo na lang kaadlaw ang atong gitagal mo deadline na ta 5,104 pa ang nahibilin. Ato magtinabangay tag-ampo ani ha. Ya, di lang ampo kuotsan. Ya, palitsan. Di ba? Oy, ang kaning tibuok din ni parishioner sa kaning kuan. Kanilang dili wa palay labot usa sa online parishioner ba? Kanilang dinhi sa San Vicente Ferrer, gikan dinhi San Vicente abot ngadto sa Tabla, Lataban, San Roque, Santa Cruz. Ana, sobra gud ta 25,000 dinhi ka kaning kuan, kaning residence. Bisag muhatag lang ana ang 1/4. Di ba? Nanay mga 5,000 ka tawo, palit og tag sa kaslat, karong adlaw, ang tudugma. Di, hurot na ning 5,000, 104 na lang mahibilin. Anya, online parishioner, mupalit sad, sobra gud ni sila gud sa 100,000. Hurot na ni, pero nga nung man ta mo palit, kay dili ta samas mga bata, mabalakon kay tas tanan. Mingon dahil ta, uy, ako ning isipti para ugma. Uy, para ni palit og kuan, sakyanan, para ni palit og laptop, para ni palit og bag-ong cellphone, di lang ni nakukuhaan, kay kuwang pamanggani ni. O para ni nako unsay isuroy-suroy dito, para ni akong isugal, para ni akong iinom, para ni akong paribans buhok. Ba mga kuan ba bisag unsa na lay imong pang-personal. Ayaw, ihatag na ngadto sa uban. Nya matud pas Ginoo, ibaos po na nganhi nato sa naghingapin nga grasya. Ug mao ni ang kuwang kay nato. Matud pas atong tubag sa Salmo, padangata atubangan kanimo ang akong pag-ampo sa mag-insenso. Sa mga Israelita, ang pagpadangat ngadto sa Ginoo sa pag-ampo mo ang pagsunog og hayop nga ilang gipalit. Nya kadtong ilang kwartang gipalit, mo toy ilang bali share sa paghalad ngadto sa Ginoo. Nya ang aso musaka ngadto, mo na kanato insenso ana, usakam ng aso. Nya mo mga limyon man na. Pero gisunog ang insenso, pasabot gipalit nimo, but you let it go. Imong gisunog. O na, trabaho ka, nakay kwarta, share. Ana, nangasawa ka, nakay asawa, i-share. Ana. Para nang itong mga lektor, may kayo mabasa,
ug ang bana ni mga kuan kayo, ug minyo ni sila. Di matingin ni minyo ni uman. Oo, ang uyab ani, mga siloso kayo, mangigi sa pari. Di gini dinhi ka basa. Ay kasabaan man eh. Ana sa dul-duol sa kartus pari. Pero kay man mga buutan man, di share, di ba? Nya ang sabi hitabo, manindot ang atong community, pero magsigig silusay, magsigig sinahay, mga hakog kay ta, palit kag yuta. Nya nindot kay agian para sa imong silingan, ipaambit. Nga, padaking daan. Aron di sila maglisod. Anong imo mo yung itugot nga mga bagid sila diha, yung dara mga ginagpadakan. Punala na nimo mga 1 meter kada side, wa na, luag na. Nya mo na lang ginay makabatay nimo ang pag-share anang 1 meter. Di ba? Usahay nga na takahakog ba? Nya unsa may resulta? Punan kas Ginoo o grabe kayong grasya kay iya man ang i-multiply og 100 times labing minus 100 times. So 1 meter imong gihatag diri spikas, 1 meter po dito spikas, di 2 meters times pila gitason sa imong gihatag. Butang nato mga 10 meters or 20 meters ang gitason. Pila naman imong na-donate? Di mo kiba? 2 times 20, pila na? 400. 400 imong, 400 sakto ba? 40. 40. 40 meters imong na donate. Nya pilay value anang imong kada meter. Butang talang tag 5,000. Di ang imong na donate pila man? 200,000. I-times dayon nag 100 sa Ginoo, pila may grasya or kwartang moabot nimo. Tanawa, wa mo kakita na. Wa no, kana yung kadaw, anugon kayo. Ang imong kinabuhi mas importante kaysa dinhis kalibutan. Kung maluwas kas imong sala, congratulations, di mapalit ang kaluwasan. Grasya nas Ginoo, bunga sa atong pag-inambitay, bunga sa atong paghinatagay ug pagpasayloay. Matod pa sa unang pagbasa, ug mauna ang halad nga daw insinso nga moabot sa kasing-kasing sa Ginoo. Nindog na ta. Mga igsuon, ang Ginoo kanunay nga nagdapit kanato sa pagduol kaniya. Busa, malaumon kitang muingon, Ginoo, panalangini kami. Panalangini kami. Alang sa kahiusahan sa mga pangulo sa atong simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa nangulo sa atong nason, nga maandigo sila mopaambit ug mag-apod-apod sa bahani sa kalibutan, labi na ngadto sa mga kabus, mga muyo kita sa Ginoo. Alang ni adtong nag-anto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kayuhan ug kaubayan diha ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug banghonpong sa kadilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapaligdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Oo, panalangini kami. Alang sa pagsaulog sa kadkan years of Christianity, maunta magmalapuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong makalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami.
alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangin kami. Alang sa mga nangamatay nga maangkon na unta nila ang kalipay tunhay didto sa langit. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangin kami. Ginoo, kaluy-i ang imong katawhan ug pasaylua kami sa among mga kalapasan, dawata ang among pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will, to say the word to me that once I will obey. Your love is well enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan kita sa Ginoo, isugikan sa Ginoo, alang sa pagdaig at panghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan at sa tiguking Santos. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo. Gumikan sa imong grasya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sa kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Og nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon nikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylong. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tadang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu, sa pangalangit, pagkay ko ng iyong ngalan, huwag mo ka namo imong harian, matuman ang iyong pagod, hindi sa yuta may konsalahin. Ang kalagunan sa matagal lang, ihatag ka namo karon adlaw. Mula sa iyo kami, sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo. O piling mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inunuan-luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy,
mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kaino man ang kingharian, ang gahumugang himayan, hangtod sa kahapturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaasab kanino. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, nakamay palawat kanino. Apan ipamulong lamang pamaay. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Maghimaya ka, puno ka sa grasya. Ang inutos anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo, kasi Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami, mga nakasasala, karunong sa atak na sa kamatayon. Karunong sa takna sa kamatayon. Amen. Amen.
Magampo kita, O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta sa pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kapasayloan sa atong mga sala. Nya mahitabo ra ni kung kita magkumpisalay unya magkaluy-anay ug magpaambitay sa atong mga grasya sama sa mga gagmayng bata. So salamat sa mipaambit sa ilang grasya nga nipalit sa atong mga slots sa para sa Mother Mary's Healing and Deliverance para sa kapilinya dito sa San Remigio sa iyang consecration event karong Abril 4, 2022. Ang nahalin as of yesterday sa ako nang gikaingon niabot na og 4,896. So atong pakpakan ang atong mga kaigsuonan nini. Yan, naa na lang tay 5,104 nga slots nga nahibilin. Ato ning paningkamutan nga kutobra ni sa February 28 karong Lunes atong pagpamaligya niini kun mahimo lang kay ato na sang pangandaman ang atong kapistahan dinhi sa atong parokya karong umaabot Abril 9. Magsugod ang atong nobinaryo ini ka Marso 31. So dool na lang sad kaayo mo nang ato sadto siyang pangandaman. Pero depende ra ni sa Birhen o depende ni sa atong pag-cooperate. Sa ako nang gikaingon, mag-average ta og mga 100,000 nga mga parishioners online o dinhi territorial. Nyag mopalit lang ang 1/4 ani og tag 1 slot, mura ra ni siyag hangin nga mawa gamay ra kay ng 5,104 slots. Pero mo na depende sa atong kinaiya isip mga Kristiyanos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maria, Mamay sa pagtuwa